Shell. Kanang ano ba? Diba? They are raw guys. Ay, kag-asin na ha. Diya. Ito yung dungagan kay bulanon. Dungagan mo sa bulanon. Tuo ka mo guys nga ang bulanon kasabaw pakibaho. Isang pagdili bulanon ay. Sa trabahante. Inom din nagdahang sabaw. Bulanon lang may daog-daogog. Pakisabaw, pakibaho. Ang importante madiling sabaw. Gagamay. May problema grubi guys kay sus do lang ang merkado. Ilaray pagkuan. Kaning abuhan na wa pas mamimi ani di ko ka mao ani. Dugay po kuhaon ning atong trapuhan guys kay luoy kaayo ang atong kuan. Dugay po kuhaon oy. Itapot sa rin. Mga na to guys. Atong putahe ron. Kinason. With kamunggay. Yan na oh. Tara kamunggay guys oh. Ang kinason gay pailab man sa kamunggay. Ug mubukal na ro pila ka minuto. Ato na nang ibuwag sa kaldero. Kay atong isikreto og butang ang daon sa kamunggay kay aron atong mga bata dunay sustansya. Gahi pod sila mga sakit. Ay gug sabag gisagulan mo daon sa kamunggay. Ha? Lamig gid unta ni guys so putol pa ning o ani. Amo na laman yung tiltilas kutsara o ganun ba mubitong taga, may taga itong kuan. Ako lang yung giluto guys kay kasi wala ka na si Mister. Wala pa ko ka kuan. Wala pa ko ka himog sabaw na ko luto guys ang nanggi kuan lutoan dan Mister kay uli og alas 4 trabaho. Pagka alas 6, muso na po siya laing trabaho. Nayahang
Extra income gyapon guys. Grasya nga gihatag sa Ginoo namo. Ay, lubantay po siya bay nga balay. Bay nga balay. Balay guys. Taw-taw ba? Kami pong duha anak. Ang diyan bay paabangan at amo pong mga anak. Kami po gabantay po dito bago pong bay nga gibalhin pero pamahuman, daghang pang materialis. Kami usap po gipabantay. Una nga. Natungan hira guys. Sustansyado ni guys. Kay gibutangan na ho ni Bombay para high blood. Nabutan po na ko ogloy para sa mga arthritis. Ya kining kamunggay kay na may daghang vitamin C, vitamin E. Murag naman ni tanan ning kos kamunggay. Naatanan ning kamunggay, naatanan vitamins. Hala guys, ni bukal na dali ra lagi ni mo kabukal oy. Ha? Ini bang kuan na dali ra kang bukal, ana kasiste ani kay yayay pod, yayay kurente. Pero kawat-kawat naman ako kawat-kawat naman po ni kanang dinalian ba pero na di time at turon mi magdumaga sa ubos. Dali naman po ni magkuha sa sabaw. Mga dinira ko. Bahala kung pinobrera ato ang iandam ni Mister basta ka dunay sabaw. Mara dyan ay kinahan ni Mister, wa magkinahanglan o kanang wapong putahe. Maunsa man o wapong putahe niya, wa bitaw sabaw, di magusa kung ba na anak. Bisag wa sudan, basta na ako'y kape. Ilang po reklamo si Mister. Gawasan ng mga bana nga gipaanan sa ilang asawa. Asawa po magkuha na, presyo. Dili ay. Anaran yung mga bana nga kanon rag mantiner oy. Okay. Ibagubat. Atumos merkado niya gaguba kung saan na. May manang pinubre kaya daghang mas bukid na. Diya, pagkaon na nyo glame, doon sakit. Diya, masakit. Isa may magbuhi. Isa magantos. Asawa. Muna nga, ano mga shell. Mga utang ginagmay. Hala guys, nibukal na. Nibukal na. Hapit na nato hawason atong kamunggay. Kay ni Grena. Sayo na tahawason. Kay matangtang ang iyang dahon. Mabilin dito sa ilalong. Mahibawan na nga. Bawa na sa anak, o na aday gisagol nga kamunggay. Kining ginasoro mo atong isudan. Sus ligong ko kay tuhod atong bana. Diya, labi na magabi bitaw. Ligon pug tuhod. Ligon basta ng ligon, kanang shell, kay calcium. Sabi na pakilaw ninyo o mga seafoods. Uy!
kinasuan, kinilaw. Sus. Ngayon dyan na. Bukal na tayo guys, oh. Tanawa guys. Bukal na ako ang kuan. Bukal na. Pamugre ng sabaw. Sunod guys, magluto po kung kuan. I-share po na ninyo kasi ganang mangsi ba? Mangsi, kuaag, kinaon, laparon, pritohon, pamagprito. Butang nato sa butang mga panakot, tuno. Ibutang sa dahon sa saging. Kanang dahon sa saging, ibutang sa kawa. Lami po resulta ng dahon sa saging. Nakatilaw ko na guys. Bukal na oh. Iarad kamunggay guys. Baka na ng kamunggay. Ato na yung isa ko lari oh. Ito na. Okay. Huwag mabilin. Kami na kaayo guys. Kanang imbaw po daw, lami ka andyan na kuan. Isa kaning kuan ganing kinasuna lami po ni gisa. Gisahan dito sa tanang panakot, unya sa buwag gamay, sus lami ako do eh. Gisa o kanang sunog mo lami. Lami kaayo, uy. Bata pa mag-oras, di sa tamangaon. Ako lang nang giandam. Hindi pa igo. Hindi pa igo. Ako lang nang giandam kay moabot niya si Mr. Regina. Lain ra ba ning ikay matawag bay kay pangayuan dahil sa nailuto. Ba't nangunaan? Kaya ka sila nagtrabaho, hindi nailuto. Lex! Doy! Nailuto? Dali na, kaon na rin. Long! Nailong kayong kuwang ko, magduang otro. Bye-bye guys! Mao na tong ato ang recipe karon. Ang i-share ninyo. Sinunubang bagungon kung tangali. Bye-bye guys! Bye-bye!